Pabiling mga naguna ang Pilipinas sa Southeast Asian countries nga noy labing daghan nga natalang kaso sa COVID-19, naguna usaba ang nasod nga adunay labing daghan nga mga naka-recover. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Sa talaan sa tibuok kalibutan kaganihang udto umabot sa 22.6 milyones ang kaso sa hitaptan sa COVID-19. Apan 14.4 milyones na niini ang mga naayo. Sa data, ika-22 ang Pilipinas sa dunay labing daghang kaso worldwide ug naguna sa mga nasod sa Southeast Asia. Ang COVID cases ni abot na sa kapin 178,000. Apan ang Pilipinas usabang ika-20 nga nasod sa tibuok kalibutan ug naguna gihapon sa Southeast Asian countries sa labing daghang natala nga naayo na nga moabot sa kapin 114,000. Alang sa tunga-tungang kabisayan kung basihan ang data sa DOH7 kagahapon, mas daghan ang nadugang sa mga naayo nga niabot na sa kapin 14,000. Hinungdan nga bisan kapin sa 18,000 ang kaso, 3,000 lang niini ang aktibo. Sa probinsya sa Sugbo, kapin sa 700 na lang ang aktibo, gikan sa kapin 4,000 nga COVID cases. 27 na lang usab ang gipaabot nga magnegatibo sa 126 nga kaso sa Negros Oriental. Sa 61 sa 131 nga kaso sa Bohol ang padayong gimonitor. Ug duha na lang sa tulo ka kaso sa Siquijor ang active case. Sa Cebu City, kapinoy bimilang total COVID case, apan 1,200 na lang ang gimonitor. Kapin 300 na lang usab ang aktibo sa kapin 2,000 nga kaso sa Mandaue City. Ug kapin 500 ang gipaabot nga magnegatibo sa kapin 2,000 nga total COVID case sa Lapu-Lapu City. Paspas usab ang pagsaka sa ihap sa mga nangaayo sa Eastern Visayas. Gikan sa 1,918 nga kaso, kapin sa 600 ra niini ang aktibo. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.